Health News. Oga karon sa detalye sa atong health news, signs sa heart attack nga angay na nga bantayanan kini mga higala. So ato pa binaon ang kompletong detalye pinaagi na usab ni katropang doc or nurse Ana May Perez mga kahigalaan. Health experts ang publiko nga importante ang sayong pag-ila sa mga timailhan sa heart attack aron malikayan ang grabe nga komplikasyon ug kalit nga kamatayon. Sumala sa mga doktor, ang heart attack mahitabo kung mababagan ang pag-flow sa dugo padulong sa kasing-kasing, kasagaran tungod sa pagbara sa ugat. Lakip sa mga timailhan nga angay bantayan mao ang kusog o kasakit sa dughan nga mahimong mulungtad og pipila ka minuto, kasakit nga mokatap sa bukton, abaga, liog apapangig ug likod. Lisod paginhawa bisan walay gibuhat nga bugat, bugnaw nga singot ug paggalipong, kasukaon o pagsuka ug grabe nga kakapoy. Gipasabot usab sa mga eksperto nga ang sintomas mahimong lahi sa matag tawo, ilabi na sa mga babayi, tigulang ug adunay diabetes, diin usahay mild o dili klaro ang gibati. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi mo ang adlaw nga ligon ug batasan ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa naghahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita.